Upo nga nung content creator pa dahil misabag og good vibes, pinagi siya mga makalingaw nga TikTok video. Trending TikTok video niya ang hold up. Gikalingawan sa mga netizen. Ato siyang mas ila-ilahon pinagi sa report ni Mark Rigi Abelia. Hold up! Ame mong kwarta. 5K akong pangayoon. Hay! Di mas scared! Dili mas scared mga kapuso kay good vibes ang dalit nining upungan ng content creator nga si Pats Pinote. Sa maong video daw sosyal ang tulisan nga matod pa sa netizen sana all matinahuron og buutan. Giasoy ni Pats nga random lang ang pagmugna niya sa script og wa niya damha nga mopatok kini sa mga netizen. Usually nga ako mga gina-upload nako nga kanang video sa TikTok kay dili jud kay ko into technical side sa paghimo og video. Actually spontaneous ko maghimo og video nung sit down ako sa on chair and then if na mo sud kalit sa akong auto then go shoot na dayon, go na dayon. Wala ko scripts nga ginaanlam. Dugang niya nga kalingawan ra niya ang vlogging og pampawala sa kakapoy gumikan sa iyang trabaho isip usa ka call center agent. Sa iyang pagkamalipayon, aduna na siya kapin 400,000 followers nga gipakatawa, ingon man 19.4 million likes sa iyang TikTok account. Si Pats nagpahinumdom kanato nga sa kinabuhi kinahanglang mo hold up, ginhawa gamay og dili mas scared sa mga problema nga atong sagubangon. Kauban si Clans Kabutin, ako si Mark Rigi Abelia. Balitang Bisdak.